karelasyon magkukog tibay, Papa J. Boy. Tibay. Tibay at lakas ng loob. Tibay at lakas ng loob ang iaalay. Tanging sa'yo sinta. Tama ng tibay, Brad. Tibay. Tigul. Ayaw na. Tigo. Tibay, Papa J. Boy, stands for Tiguang Bayot. Grabe di po kayo ka, ano, no? Ka-cars ba? Slow motion pagkadali. Oo, Papa J. Boy, Nunoy, pero pangalanin na lang niya sa Nagi pangalan, pwede, ano na lang nato ni? Namo siya pangalan, dire, Brad? Oo. Ang pangalan daw sa iyahang naging karelasyon. Pangalan niya si JR. JR. Di ba? Ang texter ta. Ang pangalan siya naging karelasyon. Tawagan na lang daw sa pangalan niya Berta. Oy, Berta! May lumduman taning na Berta. 52 anyos. Si Berta? Si Berta, 52 anyos. Si Berta. Berta, ako din ka man subong! Kamusta na ka? Kamusta ako, no? Oo. Oy, regards kay Uncle Taki, tira ka kay Auntie Bibing, ha? Papa J. Boy Nonoy, amo ning nagsalbar sa kuha sa ako ang kalisod. Si Berta. Si Berta. Inini mo ko natabo, Papa J. Boy Nonoy. Actually, taga Davao City, jud ko. Uy, Bisaya di ay. Saya ni. Bisaya. Napadpad ko diri, Papa J. Boy Nonoy, sa South Cotabato kay Nanimpalad. Nanimpalad? Maya kay Nanimpalad ka. Pangitan ako ang swerte, Papa J. Boy Nonoy. Og sa panahon, Papa J. Boy Nonoy, kasi sagi ko pangita sa kong swerte. Nakailan ako si Berta. Amo ni siyang nagbulig sa ko, Papa J. Boy Nonoy. Sa mga panahon nga ako gigutom. Gipakaon niya ako. Uy. Sang dihang giuhaw ako, Papa J. Boy Nonoy. Gipainom niya ako. Maayo. Paimno ng mga ginauhaw, kag pabayuan ang wala sang mga bayo. Sa panahon, Papa J. Boy Nonoy, nga wala ako'y masilungan. Gipasilong niya ako. Sa panahon nga walang masisilungan, walang malalapitan, no. Basang-basa sa ulan. Pero hito pa rin ako ngayon. Si Berta, Papa J. Boy Nonoy, ang nagsilbing knight and shining armor na Papa J. Boy Nonoy. Wala ko'y pagpalangga sa iya kung lantawon lang. Nagstick ko, Papa J. Boy Nonoy, sa iya ha. Bangod sa mga nabulig niya sa kuha. Kung Okay. mo, wala sa sanggugma, Papa J, Wala. pero nagstay sa tungod sa mga material nga ginabutang, nga ginapresenta ni Berta sa iya. So meaning, murag ang iya ni Brades, kumbaga, in exchange sa mga nahahimo ni Berta sa iya ha, nagstay siya kay Berta. Oo. Pero, kumbaga, Papa J, in short, in exchange sa lawas o katarungan, mauna material nga butang. pero lang mo taman na may kamatayan. Ibig sabihin, Katana. Usagang bili ka latoy, Papa J. Boy Nonoy. Gusto mo nang ginambal, Papa J. Gusto mo man magkaunsang native nga manok na makatilaw ikaw sang pitso, bisan sige, anon mo na kay iwi permi. Luya. Subong Papa J. Boy Nonoy. At least pasalamat ka, may iwi. May iwi ba? Bawi lang sa kapayas. Sa Subong Papa J. Boy Nonoy, nga natapos na ang lockdown, posible na makaadto sa uban nga mga areas. Makabalik, Papa J. Boy Nonoy, ang akong plano. Kabalo ko sina Pagto sa Papa J Davao. ba? Gusto na niya maglayas. Murag mao gini ang gusto, Brad. Tanaw na ko, murag mao na gini. Oo. Kagwanta? Sige, gunaw na lang nga matay, Brad. Huwag magdugay pa ko, Brad. Di pa ni mao ako maguman. Yay. Subong kawayan pa lang akong itsura. Sunod si Mana ni
Nakatingting na. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Gusto ko nang magkalas. Tawa lagi. Kaya ang isa sa rason, Papa J. Boy Nonoy, giambalan ako sa kong mga utod nga magbalik na diri sa Davao. Magbalik na sa Davao. Giambal ko kay Berta ang tanan, Papa J. Boy Nonoy. Isugid ko sa iya nga kailangan na akong muli. Pero ginapungan ako ni Berta. Kagihambalan, Papa J. Boy Nonoy nga. Kabalo ko na anong ginambalya, Papa J. Ano? Diri ka lanay, way pa ko kabawi. Kulang pa to na gasto. Kagihambal, Papa J. Boy Nonoy nga. Ako na ang bahala sa imo. Kung gusto nimo muli og Davao, uli ka lang. Pero balik ka diri sa ko. Uy. Papa J. Boy Nonoy, gusto ko nang muuli. Maluoy ka. Maluoy ka. Maluoy ka sa... Papa J. Boy Nonoy, kung kamo lang pamangkuton. Berta. Ayaw na. Sundon ko ba ang gihambal ni Berta nga magstay ko diri? O sundon ko ang akong kaugalingon? Ay ginapakonsensya na ko ni Berta, Papa J. Boy Nonoy. Amo na lagi ni. Kon kamo, Papa J. Boy Nonoy, sundon ang gihambal ni Berta sa ko nga diri lang ko saya. O sundon ang akong kaugalingon. JR Rene, Papa J. Boy Nonoy. Di ko ano Brad kung ano ang boses sa medyo sa may edad kwan, nga sa tibay. Kaya mo, Brad? Tibay. Sige. Dahil sila sa sitwasyon nga gusto nang mugawas, mukalas, muli na si JR. Atay kang bata ka. Tapos, why mo pinagbigyan? Why mo gipagbigyan si Berta? Paano na lang na? Aha. Ara sila sa kwan, Papa J, ara sila Dulom. sa plantasyon sang bulan-bulan. Atay kang bata. Tapos ini panghampol ini lang po na. JR! JR! Ay, di na to sa yaman. JR! Junior! Mamu, Junior! Dali di pala. Dali di. mamu, Magibakalaman ako nga brief sa imo ha. mamu. Gwapo ni ba kay branded bisan ukay lang ni pero tatlo ka bilog yung bakal ko sa imo ha. Hindi tagay ka malimtan ha. Salamat, mamu. Amo ta kasi nakabalangga Gian, di ba? Di ka nagalin. Di ka nagalin. Alin ko sa banyo, mamu. Nga nakabiyes ka. Te, ang pilas mo sa kwan, gibutangan mo sang betadine. Tapos na, mamu. Okay na. Tapos mo karon nga akon butngan mo man ha. Mamu. Nilahulat-ulat ko naman to nga magkurukugan-kugan man gamay. Kabalo ko nga daan pero may matapsingan ang akon nga kuan. Koko? Akon nga tuhod. Baw, kahapdos gali ko mahulog ikaw sa karbaw. Ha? Mamu. Diin ka. Nga nakihimos ikaw ha? Mamumuli na ko sa Davao. GR? Hindi ako paglahugisin na. Mamu. Kabalo ko nga daan hindi ka makapulion. Kabalo ko mabudla yung sitwasyon sa buong. Mamu. May krisis. Tapos Kapigaduhon. Pwede na. Pag-atake subo nga panahon. Hindi ikaw magsige gawas. Oh, si Inday Garutay na. Kay madamo sa mga tao sa palibot nga nagagrab sa oportunidad. Kasi ikaw isa ikaw mabiktima nila. Mamu, mauli. Hindi na wala magpuli. Muli na ako sa Davao, mamu. Diyan. Kailangan ko na muli sa Davao. Hindi ka na Ginapangitan magpuli! ako. Kaya agad. Subong pa lang ako mag-strong pa. Subong pa lang ako mga kick.
Wala taman ikaw ginapagutuman, de. Tanan nga gusto mo, ginahatag ko sa imo. Tanawa, way pag na lagak brief mo, gibaklan ko naman ikaw. Isipa bala na ako, ano takak palangga. Mamo, ginapangitan ako May sa kakulangan ba ako? Ah, GR, sabta ako. Mayara ba ako sa butang nga wala ko nahatag sa imo? wala man, mamo, pero... Ginapasugtan ko man ikaw nga magupod ka mo ni Jipoy. Mag-shot-shot. Ano pa bala? Mamo, gusto... Nataga ko man ikaw sa kwarta. Ginapangitan ako sa akong mga ginikanan. Hindi. Nag-text ako kay mama mo. Ipadalaan ko na sa 1.5. Ambal ko, mamang. Bakal dira bugas. Hindi ka na pala magkuhan. Nambala ko na si mama mo. Ambal ko, hindi na pagpangita si JR kaya rin siya sa maayo nga mga kamot. Mamo, Berta. Mayo rin si JR kay ginabukot ko dire mamang. O, amo to ginambal ko kay nanay mo. Nag-video call na kami. Hindi ka na daw magpuli. Video call na lang ka mo perme. Pero bago ka mag-video call gusto ko hindi ka luspad. Paano di ko maluspad dire? Buntag, udto, gabi. Oh, sino Ay! man dili maluspad na? Ay, reklamo ka? Abala ko na magreklamo. Wala gani ko reklamo nga. Mamumuli na ko. Wala na gani isang akon. Mamumuli na ko. JR, hindi gani Muli na ko. Ibalik pala tira. Muli Ibalik ba? Muli na ako. Dali lang, babaka lang ako sa baw. Je, Mamumuli na ko, mamo. maluhod ako sa imo, Je. Pagkatluhay ko sa imo, Je, ba? Mamumuli na ko. Je, Tuguti hindi ko ba na ako mamuli pagbiyay, ko. Je? Patapusan lang bala ang krisis kang COVID, Je. Tapos naman. Pwede na Masugtan muli. ko ikaw, hindi pa, Je. Pwede ka ulit, Je. Diri ka lang sa akon, kay Bala, diri ka lang sa akon. Wala ka obraon, basta pa-quarantine ka lang sa akon. Adlaw-adlaw. Je, maluhoy ka, Je. Gabi na, Tanan gabi. na ginapangayo mo, Je. Kinahantag ko man, Je, ba? Ano oras sa iya, Je, nga wala sa akon, ha? Kung sa patalom-talom, talom man ako, ha? Talom ako sa pagpalangga kaysa sa iya. Je, Wala lang yung rason. Wala ibang rason, mamo. maluhoy ka, Je. Hindi ako pagbiyahe, Je. Buhi ako. Muli. Mapatay ako, Je, kung wala ka sa kabuhi ko, Je. Wala na ko siyang makita ng lalaki pa nga iban, Je, kundi ikaw lang, gid, Je. Ikaw lang, gid, Je. Maluhoy ka, Je. Mamo, Unungin lang bala ako, Je. bis ka ng balon mo pa. Kining sa laundry, Je, ipapangalan ko na sa imo, pati tuluan ko, hindi lang ako pagbiyahe, Je. Mamo, Maluhoy ka, Je. kailangan na ako muli. Je. Je. Maluhoy ka sa akin, Je, ay. Wala na ako sang nanay. Wala na ako sang tatay. Wala na ako sang pamilya. Wala na sang may nagapalangga sa akon, Je. Gigabi ko ikaw akon nga kadugo, Je. Hindi lang ako pagbiyahe bala, Je. Pero mamo, Ano pang kulang sa ginatag ko sa imo? Sapatos? Sige. Sige. Tanawa dira sa cellphone. Pagkita dira sa kwan, sa Lusada. Sige, pagkita na sa Lusada. Check out mo dayon. Hindi lang ako pagbiyahe, Je. pero kapoy na ko ani akong trabaho dire. Sige, Je. Tama na to mga Masugot nabulig ko, di mo Je. sa kuha. Pabor lang bala, Je. Pag abot sa panahon, mabuligan gihapon ta ka. Je. Kailangan na ako mulakat. Ngayon lang ko Kailangan pabor sa muli. imo, Je. Kung gareklamo ka, kapoy, Je. Dari ka lang nga na mag-stay pa po. Ayon ko ikaw isa kasi mana. Hindi ko ikaw pag ganon. Pag ano, Hindi ko ikaw palabon. Hindi ko ikaw patigangon. Akong tanan, Je, pahuway ka lang. Maluhay ka, Je. pag una-una ako. Pila ko lang, Je. Pag una-una ako. Ano gusto mo nga cellphone? Hindi na basta. Hindi pala. Hindi pala. Ah, Ari, oh. Tanawa, Je, oh. May bagong unit sa cellphone. Oh, tanawa. Wow. Oh, nabi, oh. 5 kabilog yung kamera. Oh, na. Oh, dali pala. Ah. Di na pala magsunggon. tuon no? Oo, Lami gali. 5
bilog ang iyang kamera. O tanawang iyang buho, lima. Dali, ite. Upod ka sa akon para makita mo nga ikaanom. Dali na bala. Dali na. Dali na. Hindi ka magkabalaka. Gitanggal na po niya yung pustiso. Ano naman po kaya ang Hindi ka himuon niya? magkabalaka, Ariji, oh. Ibutang mo da, ihandig mo sa imong atang kugo. Lampunaya kagasla. Dali na, Ji. Ano naman kaya niya? Dali na. Mag-istoryahanay kita. Itanggal niya yung pustiso. Gitanggal niya ang iyang wig. Ano naman kaya kani? Kung kamo, ano naman kaya kani mo sunod ng mga pangita mo? Pandamay kang bataag. Ano? Ang sunod nga natabo. May milagro giday hanukon napiktusan. Sundan ng isa ka pinasahi nga palatuntunan na natiguluhan gums to gums. Gums to gums. Pinsing and pinsing. Mga panambalik kami sa hindi. Ano, may kabataan ka. Kung kamo daw, ano sa lantaw ninyo mga kabrigada? Ang natabo. Natabo. Ano sa lantaw ninyo? Ang desisyon. Sundon ba niya ang ambal sa iyahang mamu? Niya si Berta? Sundon ng iyahang desisyon. Mga kabuhi, sundan ta ang kabuhi ni GR. JR. Kung sa inyo pamatyagan, si GR bala magapuyo sa kay Mamo Berta, nga malipayon kagara ang tanan ng mga tao kon iyang antuson. Nga magpakalayo kay Berta para sa iyang kahilwayan. Sundan ta kabrigada kung ano ang natabo kay JR. Kay gitanggal lang ang pustiso ang wig. Ibig sabihin, may dilibyo nga may tabo. Ito pagpulong-pulong, Brigada Drive Thru Dubai. Ako yung Papa J. O leader sa mga tanod, boy.